Asagikan ang desire na makasala si Satanas. Mo na siya ang pangutana. So, kung mo yung kag-desire mga kaigsunan, adto ta magbasa sa Biblia. Kay si Satanas, ano na siya desire siyang kaugalingon nga mahimo siya nga iya po ni siyang giululuhan ang tao. Matod pa diri sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 4, og ang bitin miingon sa babae dili gayud kamo mamatay. Og himbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukao niini mabuka ang inyong mga mata og mahimo kamong sama sa Dios og manghibalo sa maayo og daotan. Sa ato pa naa sa kinaiya ni Satanas, desire niya ni nga gusto buhaton usab sa tao nga mahisama sa Dios. So karon asagikan ang iyang desire kining garbo nga mahimo siyang sama sa Dios. Mahimo nga iya sigurong hunahuna iyang desire nga pulihan ang Dios sa trono. Muna nga gusto niya nga himuon ang iyang kaugalingon nga sama sa Dios. Pero kung imong tan-awon, dili gid siya mahimong sama sa Dios tungod kay ang Dios mao may nagbuhat sa tanang mga butang. Si Satanas, si Lucifer mga kaigsunan, sani siya sa mga anghel nga giila nga praise and worship, no? Naa siya sa naga-worship siya sa Ginoo og imo makita sa iyang desire nga gusto niya nga pulihan ang trono sa Ginoo muna nga nakasala siya tungod sa iyang garbo. Nausahay sa tao ang garbo mo ni hinungdan nga makahimog sala sa imong kaugalingon. Bisan sa pagtintal niya sa Ginoo sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 4 nga iyang gitintal ang atong Ginoong Kristo. Mahitungod usab sa garbo gyapon kay matud pa niya sa dihang gigutom si Jesus, giigna niya nga kung ikaw anak sa Dios kanang bato himo ang mga tinapay, himo ang apan. Unya dayon iyang gusto pasabot nga si Kristo magamit sa iyang gahom nga ipakita ang iyang pagka gamhanan nga bisan ang bato mahimong tinapay. So ingon ni Jesus, dili ang tao mabuhis tinapay lamang kundili sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Kaduha, iyang gitintal ang atong Ginoo nga matod pa niya ihatag ko ang tibuok gingharian. Gidala siya ngadto sa taas nga bungtod, unya siya sumala sa Biblia ang Dios magpadala og mga anghel ug magsapnay kanimo nga bisan ang imong mga tikod dili masamaran. Yan ingon ni Jesus, no, nga dili na siya giwala niya tuguti si Satanas sa iyang mga pagtintal. Ingon siya adto sa taas nga bukid na usab sa templo, ingon niya nga kining pakita niya ang mga gingharian ni siya imo na ng tanan og humapa ka mosimba kanako. Sa gyapon garbo gyapon. Gusto niya nga si Kristo but nga garbo aron nga siya maghari sa tibuok kalibutan. Pero ani na ang iyang gitintal hari di ay nga mao ang hari sa tanang mga gingharian, hari sa tanang mga hari. Usa ko imong tanawon ang desire gyud ni Satanas siyang kaugalingon mahimo gyud siyang mutupong sa Dios or mulabaw pa sa Dios. So kana mga higala nagumikan ang iyang sala tungod sa iyang desire nga mahimo siyang mupuli sa trono sa Dios. Sa dalaygon ng Dios, mga igsuon sa inyong mga gipaabot nga mga pangutana nga diin tinuod mga kaigsunan ang sala diha magsumikad sa atong garbo nga bisag walay ato, gusto natong nay ato, munang masina na ka, muna nga mangawat na ka, manulis na ka, muna nga mupatay na ka tungod sa imong garbo. Salamat sa inyong pangutana.